Hello guys! So today, nag-set up ko sa ako ang wet and dry grinder, but usually mga gamitan jud nako ani is ang corn para makapapino gyud ta sa ato ang corn. So mo ni siya ang brochure nila guys. So i-set up lang nato ang ato ang machine. So let's just make sure nga hugtan nato siya og ayo para inig uyog jud niya dili siya mahugno. So mo ni siya ang itsura guys, unsaon nato pag ang sides niya, kung which side siya nato i-face para inigbutang sa ato ang motor, dili na ta magbalik-balik guys. So if you can see, ang ato ang bangag sa ato ang puthaw naa siya dapit sa end part, kay naaman siya dapita din hapod nato mahugtan ang ato ang motor. So mo na siya itsura, mo na siya ang facing sa ato ang kani ato ang puthaw stand silbi sa ato ang makina. So mo ni siya guys, naningkamot tani nga ma-set up nato para natay magamit sa ato ang mga corn o easy na ang ato ang job, ug makasave pud ta sa ato ang corn kay magagmay nato para sa ato ang mga manok. So set up lang sa nato guys ha, para ato ad niyang i-testing ang ato ang machine nga gipalit kung unsaon jud siya pag gamit. So ato sa ni siyang i-set up guys. So guys, actually ang atong brochure or ang picture sa ato ang brochure is different sa ato ang item. So mo nang nagnaning tani og set up sa ato ang stand para matry nato ang ato ang machine. So mao ni siya, ako nang gihugtan og ayo guys.
So finish na nato og setup ang ato ang machine. So let's try if it's really working para makabalo ta if how to really use our wet and dry grinder machine. So this thing, ang kaning circle sa front is ang iyang adjustable kung unsa kapino ang imuhang ganahan sa imuhang i-grind. So karon I just bought 2 kilos of corn para i-try na to ang atong machine if it really works. So satisfied ko because it's really good and it's really working. And also I ordered this one sa Shopee, and the shop is really good, very accommodating sila, and also they really pack this machine really good. So daghan siya foam, so dili gid siya inugdali ra mga lumping. So mo ni siya guys. Ako lang ihurot ang ako ang 2 kilos para ato ang ma-check kay nangalagpot mo siya if dinagmay nako siya. So mo ni siyang itsura. If you want it more very fine pa jud, so you can just adjust in there. So mo ni siya guys ang ato ang mais. So mo na siyang itsura. So ako siyang gi-adjust nga dili kaayo siya fine or pino kaayo. So mo ni siya. So very useful for small farmers like me. So mo na siya itsura guys if gamay na lang kaayo, mga lagpot siya. So this is how we set up our wet and dry grinder machine, and we make corn as an example. And guys, thank you so much for watching my video, and thank you for supporting me. Thank you.